kay makaapekto man sad ni siya sa atong emotion, makaapekto sa atong huna-huna. So usay sad gani makaapekto sa atong katong espirituhanon gani nga panginahanglan. Daghan mao na siya nga naa sa mga activities related ana niya para pagsuporta sa psychosocial nga needs sa pasyente. Yan naasay ang atong mga partners sad naasad sila yung mga activities like natay quarterly nga recollections for the spiritual sad enrichment sa mga pasyente kay maom ni siya ang mga needs gyud nga both express sa mga patients o ato gyud ni siyang na based atong experience nga dako sa gyud natabang sa mga pasyente o sa ilang pamilya. So gawas day sir sa edukasyon naa sa daytay programa sa diin ato sang andam sad no ang mga pamilya no kay labi na gyud mas grabe kayo sa dang epekto sa labi na gyud sa immediate family when it comes to usa sa ilang mga members pamilya nga naa nining matang sa sakit no. So usa sad nasay makatabang ana pinaagi pod sa ato ang natay mga grupo. Natay grupo niya nasa volunteers nasa tay mga activities gawa sa mga grupo nga naay sila mga regular nga activities sa ila. From our end we also kanang mag-schedule ta og mga activities para lang karong October sir, speaking of kanang unsay nga na activities. Daghan kayo tag activities karong October di ba? In particular like ang atong regular kating annual nga moonwalk karong October 2 na to i-held. And then hopefully naasad tay kining gitawag na to brochure nga fest. So this is a day of fun and enjoyment para sa mga patients. Though ato pang i-finalize ang date gyud ang atong gipilian nga date is between October 13 man or 27. Okay. Kay dependent sa kuan sa availability sa venue. Pero siguro na gyud na siya nga madayon sa diri sa Cebu. First na siya sa Cebu brochure fest para pag-promote gyud sa quality of life sa mga patients. Dili lang breast cancer so open na siya sa mga cancer patients. So daghan gyud ay mga kalihukan sir ang andam karon sa Eduardo J. Abuitis Cancer Center no. That's in partnership gyud sa atong mga active sa gyud nga mga partners nga naglihok within sa Cebu or even kanang sa mga companies who are also supporting sa tanan nga activities dili lang sa program sa uban pa nga mga activities like katong akong nahisgutan ang abot for example sila may sponsor gid nato sa kuan sa kanang brochure fest so a whole day nga event sila man mo shoulder ana sa Sir Ronald, I heard nga naa mo'y mga kanang medical missions nga giapilan. Like last Saturday dito ta gikan sa dito tas Gaas. Sa Gaas. Balamban. In partnership na siya sa University of San Jose Recalatas. So, nag-conduct na dito screening, breast and cervical screening. Karong 22, kung wala lay problema. 22, Sabado? Sabado. Okay. Ato sa Santander. No, mag-screening. Mag-screening tayo breast and cervical screening. So, more or less na, kung ano na siya, na-arrange na nato sa health sa local government? Local government sa Santander. Sa Municipal Health Office. So, okay. Naasad ta dito para mag-screen both sa cervical o sa breast nga screening para sa mga taga Santander. Okay. Hopefully katong mga nakadungog then pwede na sila magsugod siguro pwede sila mo-inquire dito sa ilang health office. Dito sa Municipal Health Office. Okay, alang sa maong kalihukan karong September 22. Para sa detalye. Alright. Kaya naara ba tayo mga registrations diyan asad tayo mga do's and don'ts then kay balo naman to dito ang sa office sila na mo ay mo disseminate or mo pahibaw sa ilang mga constituents. Okay, so mga igsoon mo to ang kasayuran no kabahin sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated Eduardo J. Abuitis Cancer Center no na gitagaan ta og background ni Sir Ronald unsa man ang center niya unsa ang mga ilahang mga serbisyo ug mga programa. Okay, mo standby una ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga adunay niabot na og kapin 3,000 ka mga tawo nga adunay liver cancer dinhi sa Subo gikan sa 1998 hangtod 2007 gibanabana nga moabot na og 2,500 ang mga namatay tungod sa maong sakit. Ako si Pagtubig Chrisley naghatod ning mga gagmayng kaalam.
kalihukan ug panghitabo sa Ramon Apoitis Foundation Incorporated. Karon nga ting-uwan ug uso ang baha, mapasalamaton ang Davao City nga ilang giimplementar ang Run to Plan for Green in Philippines sa Ramon Apoitis Foundation Incorporated kun RAFI. Mato ni Davao Association of Colleges and Schools Executive Director Jimilo Villavega nga ang maong programa usa ka unique nga paagi aron sa pagbalik sa mga punuan sa Davao. Sa katapusan, gipaubos ang mga volunteer nurses ug midwives sa Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kun EJAC sa RAFI ug training aron pagbansay sa ilang mga abilidad sa paghimo og breast examination ug pap smear ngadto sa beneficiaries sa EJAC. Ang ilang nakatunan ilang magamit sa mga nagkadaiyang medical mission sa EJAC. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanahan sa Ramon Apoitis Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan magkatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man day na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gyud na apply. Ug lain pa gid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mga una, mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Fresh, clean, healthy feeling. That's why they make it purified. Distilled and flavored, oh so right. Nature spring water. Naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature spring water, oh so right. Nature spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature Spring bottled water. For inquiries, please call 346-20... Ang atong atay, dunay kinentos kabulhaton aron magpabili nga himsog ang atong lawas. Kung ilistang tanang function sa atay, mahimo na kini usa ka libro tungod sa kadaghan. Usa sa mga functions ni ini mao pagsala sa hugaw sa atong dugo. Ako si Pagtuki Chrisley, naghatod ning mga gagmayng kaalam. Okay, balik ta mga igso, no? Mao kadto atong mga mensahe gikan sad sa ato ang mga sponsors no sa City Savings ug ingon man sad sa Nature Spring. Okay, so daghang salamat. Okay mga igsoon, kini nga atong episode sa Pagtuki, no? Available na siya online. Kung gusto mong mamati no sa mga nangaging mga episodes, simply log on lang sa www.rafi.org.ph so inyong mapamati no ang mga podcast mga igsoon. Okay. So balik ta Sir Ronald no sa inyong mga gihimo sir nga pag-educate no mga kalihukan niyo sa pag-edukar sa atong mga katawhan kamahin sa
liver cancer. Sir, tingali mangutana ko nimo unsa man sa inyong mga gihimo nga pag pahibaw nga tos tong katawhan pag edukar nila unsa man gid ning liver cancer, sir? Unsa may iyang mga causes niini? Ang general gyud niya nga murag cause, like for example nga more than 80% of patient manggod nga ma-diagnose og liver cancer, they're infected of Hepatitis B virus. Okay. Kanang Hepatitis B mao gid to siya akong nahisgutan sa unahan nga ang ato gyud gipahingusgan gyud is kini gyud nga pag-aghat gyud sa tanan nga mga ginikanan, dili lang ang kababayen sa nga ipasiguro nga ang tanan nilang anak, kining gagmay nilang nga anak nga bakunahan kining Hepatitis B nga bakuna or vaccine. Available naman ni sa mga barangay health centers. Okay. Ang ato na lang gyud daw na ay mga instances siguro nga adto nila nga walay dili available siya, pero kanang kugi ra man gyud ang kuwang ini niya good of gikan sa mga ginikanan nga mukugi o bisita sa mga barangay health centers or unsa nga health centers para masiguro nga kompleto ang Hepatitis B vaccination sa ilang mga anak. Kay established naman gyud ni siya nga proven na gyud ni siya, like for example sa mga developed countries nga effective kaayo ang ilang Hepatitis B vaccinations, gamay ra gyud kayo ang incidence of liver cancer. And then most of these cases is because kini siyang exposure sa too much alcohol. Okay. In our case, daghan pa jud kaayo man ang mga cases of liver cancer nga cause niya is Hepatitis B sila nga infected. Okay. So kung ang tanan lang gyud unta nga mga ginikanan nga puro nga ma-vaccinate ang ilang mga anak, I think or I believe nga mga 30 years from now siguro, 25 to 30 years from now, ang benefits brought about sa vaccination sa Hepatitis B will be manifested through sa decrease of incidence of liver cancer diri sa ato. Particularly sa Cebu. Kay na-proven naman na sa uban nga mga countries, sa uban nga mga nasod nga epektibo kaayo ang ilang vaccination. Kana lang siya dako na kina siya matabang. So kung makaingon ka nga kung ikaw mabakunahan og Hepatitis B, kompleto ha? Kompleto. Oo, kay tulo man na siya kasi separate. Okay. So kung kompleto ang imuhang pagbakuna, no? Makaingon tampo nga dako ang porsyento nga dili ka mataptan. Protektahan ka. Maprotektahan ka sa liver cancer. Oo. Okay. Though dili siya 100% nga siguro guarantee kay napamasaytay kinahanglan pag gawas anang vaccination. We also need to kuan man kanang paglikay sa pag-inom. Kanang excessive So makaingon ka sir nga buti may pasabot nga usag yun sa hinungdan nga aduna kanining matang sa sakit kana yung too much, no? Kanang itawag og excessive sa pag-intake og alcohol. All right. Kay even gani pag panabako usa sada siya sa possibility or cause nga maka-develop sa kag liver cancer, dili lang lung cancer. So ubay-ubay gyud, pero we can start with sa prevention. Kay ang Hepatitis B vaccination free good na sa mga barangay health centers. Yeah. So kana lang unta daan dako na kina siya gikatabang. Sir, gawa sa katong Hepatitis B, gawa sa pag-inom o baka pag-sigarilyo, napabailaing hinungdan sir nga makaingon ta mo na naka-cause sa liver cancer? Ang ako lang una lang sad siguro nga ang importante sad nga angayan nato nga mahinumduman di ay nga ang kining good ang Hepatitis B sa talking of Hepatitis B kay di mo gyud nato siya ma-separate sa kuan sa kung maghisguta og cancer sa atay. Nga kini siya nga klase manggod contrary sa kating atong kasagaran nga nahibaw-an ba nga makuan mataptan ka ini niya